Giangop sa Police Regional Office 7 ang pag-surrender ni Alvaro alias Barok sa mga sakop sa National Bureau of Investigation sa lalawigan sa Bohol kagahapong adlaw. Samtang nagtambayayong nagkaroon ang NBI ug ang kapulisan sa probinsya sa Subo sa ipahigayong tactical interrogation sa gihulagway nilang usa sa labing dakong drug lord sa probinsya sa Subo. Si Chona Carion sa report. Mitahan na gyud sa iyang kaugalingon si Alvaro alias Barok kagahapong adlaw sa NBI Bohol. Upat ka adlaw human maengkwentro sa kapulisan didto sa Las Piñas City. Si Barok giingong nakasibat samtang nakala sa shootout ang #1 drug lord sa Region 7 nga si Jeffrey Diaz alias Jaguar ug ang bodyguard niini. Si Barok gidala na sa NBI Central Office. Gihangop ni Chief Superintendent Patrocinio Comendador ang pagtahan ni Barok nga giingong nahadlok na kini. Wa usab matarog si Comendador kung ano na ibutyag si Barok nga mga protector gikan sa kapulisan, politiko o baka sa laing law enforcement agencies. If there is any revelation, then we welcome any revelation on that matter, on that regard. Just hope nga this will not be used for political ends. Sa pamahayag nga nangusog siya sa kampanya Batok Ginadiling Drogas aron mapabilin sa iyang posisyon, isi PRO7 Director, mao kini ang iyang pamahayag. I think they are wrong, no? I can tender my resignation anytime. I came from here and I am a Cebuano and it is my responsibility as Cebuano to make this place safe, not for any political purpose. Nang hinaot lang si Komendador nga dili sila mapagan sa away sa politika. Nagtambayayong nausab ang NBI ug kapulisan sa probinsya kabahin sa pag-surrender ni Barok. Si Barok adunay pending warrant of arrest sa kasong may kalambigitan sa ginadiling droga sa Danau City. Ang request NBI is just to jointly conduct tactical interrogation. Chona Carion, Balitang Bisdak.